Executive Assistant for Market Operations sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gipusil patay samtang nagpatuman sa bagong market rates uban ang mga kolektor sa merkado kagabi. Kapulisan padayong nagsubay sa mga establishmento nga adunay CCTV kini aron makuha ang identity sa duha ka mga responsable nga nakamotorsiklo. Si Luan May Rondina adunay live report. May Lances kalambigitan sa trabaho ang gisubay karon nga anggulo sa Lapu-Lapu City Police nga posibleng hinungdan sa naitabong pagpamusil. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita nga giswayan pa pag-revive sa mga personnel sa Lapu-Lapu City DRRMO si Christopher Siniza, 49 anyos. Si Siniza kinsa Executive Assistant for Market Operations ubos sa Office of the Mayor uban ni Market Administrator Maria Elena Caballes pasado alas 10 kagabi kay nag-assist sila sa mga kolektor sa merkado. Mato ni Caballes kay holiday ni adtong Lunes, kagabi ilang nila gipatuman ang bag-ong market rates. Lakip sa kolektahanan nila sa bag-ong market rates ang mga deliveries nga maabot matagabi sama sa mga karne, isda ug utanon. Apan samtang nagbarog-barog lang sila sa daplin ug naghuwat sa mga mosulod nga delivery sa merkado, kalit lang nga may mihuno nga motorsiklo sa ilang tungod. So abi na kong amigo lang po namo nga nihuno kay pangumusta ron sa so nilingi ko paglingi na ako kay nagpupot naman siya po sila. Yan naman gipion dito ni Chris. Wala na, adlock na kayo ko. Yan, nipiyong na lang po, nanapon sa kundunggan. Yan, po. Yan, nagsagkit pa ko nga nagilak. Dugang ni Caballes, ang backrider ang nagsilbing gunman kinsa mipusil sa biktima sa makadagang higayon ug misibat raw sabdayon palayo sa merkado. Dili man babae, ay lalaki man to, daot. Pero wako kaklaros na akong, helmet man siya. Nakalingi man gyud ko, seconds lang nakalingi. Diyo ko kay tuan ko kinsay ni Hunong. Padayon karong gisubay sa Lapu-Lapu City Police sa mga establishmento sa dapit nga may CCTV nga nakakuha sa aktual nga hitabo ug sa dapit nga gipadulngan sa mga suspect human sa pagpamusil. Katong usa ka gitan-aw sad nga anggulo lagi, possible na ay mga traders ay Christian or Muslim traders na to nga na dito nga possible nga ilang naligsan during sa ilang operation. Gitataw ni Caballes nga wa man sila makasugat og grabing pagsupak sa mga manindahay sa merkado kay gipaagi Manila kini sa public hearing sa wa pagipatuman ang bagong market rates. So smooth raman. Actually niya lahi siguro na nga issue kung maotong ang purpose nga natong gipusil to siya. Wa po kay baw kay under investigation pa man pud na ron. Sa Pikasbahin, gitanausab karon sa Lapu-Lapu City Police Office ang deployment sa mga personnel sa Police Station 3 niya ng mga orasa didto sa merkado. During that hours naabatay deployment ana kay kanam gud ato ang deployment is kuan mo siya balin-balin mo gud ato lang i-check og balik kung wala bay possible lapses kung naamagali police nga naka-assign diyan lugar. Ang asawa sa biktima, kinsa konsehal sa Barangay Paho, Konsehal Jill Sinisa, mihangyo nga respetuhon lang una ang ilang pagbangutan. Ang patenglawa sa biktima, nakitaan og mga samad pinusilan sa dunggan nga milapo sa baba, usa sa dughan ug usa sa bukton ug gikatakdang ipaubos sa autopsy ug mga adlaw. Si Mayor Junard Ahong Chan sa iyang FB post mipadangat sa iyang pahasubo ngadto sa pamilya ug nanawagan og hustisya. Lan matod sa Lapu-Lapu City Police nga posibleng mga gun for hire ang mga responsable busag isubay nila karon ang grupo sa mga ex-convict nga anaa sa dakbayan nga susama og pamayhon sa mga responsable aron ila kining matandi sa unsa mang kopya sa CCTV nga ilahang makuha. Samtang gitataw usablan sa Lapu-Lapu City Police nga false alarm ang nadawat nilang kasayuran kaganihang udto nga mitahan na sa Police Station 3 ang mga responsable. Lan? Okay, daghang salamat, Luan May Rondina.